Hi guys, welcome to my channel Mama Dils Vlog. Karon guys, niya nami karon sa gawas kay magtan-aw ko sa magtan-aw ko sa naghakot nag-deliver og bus og saminto kay magpatrabaho ang akong igsuon sa ilang balay karon. Ito na ilapit yawan na yung taon no. Napoy tiles baligya si Rene dong. 60 by 60 kita. Hapit na humagaw. Pila ni ka kuan lan? Pila ni ka kubiko? O kubiko nga na ni dong? Duha? Pinuha naman ni kilo lagi, mura lagi nagkamay nga bas dong. Ha? Hala lami Kanang suba. Ay, ngit-ngit malan. Oh. Lami pa sa labas, pinok ayo oh. Mao ni gamito nila para i-tiles, para tiles nga bas kay pino. Sus ndok o ajo gani kay naka kuan mo dong nahos ani? Sige. Di man na po rin yung paggawas. Ha? Agi bugatan na to siya dong. Dong, bugat manggod na, pero inig gawas nagaan naman na. Di na kayong dukot. So sindukot intaan ang kuan guys, ang ilang sakyanan kay kanang kuan. Lapo kaayo. Pinuha naman ni kayo wasa oy. Pura kamay nga kinugay. Mura ha di kamay kinugay oy. Nga so kamay oh. Kamay kinugay. Sentral, sentral di ay. Pinuha jud. Di pero ayagon gyapon nila no. Mag-ayag pa siguro gyapon ni ay. Kay napaman. Ha? Gamay lagi lami aso no. Suba di siya di dagat. Lagi suba man jud ila. Pila po may trabahante ni Rene dong daghan? Lima? Daghan man di ay? Ya oh. Ya pun mi. Ya po ko negosyo ari oh. Ya po ko gamay nga negosyo ari. Wala pa himpalit, lasara man tong palit sa mong sidling, wala pa man himbalik. Nagko na kayo. Guys. Nangahong sidling nga nangka. Ay sus. Pagkadagko na jud. Gada ko yung mga gagmay ng mga laungon guys. Sus. Nagkuha na sa akong mga laungon pero biyag-biyag guys eh. Yara dagko na po akong gagmay nga gipakita ninyo sa una guys. Dagko na nya. Ya. Katong pa mao pa ipag katong hang gipakita nga mao pa ipag pangdusol. Pag-ug sa iyang kuan mao na ni siya guys oh. Dagko na po, dagko na. Gawas na siya tanan. Oh. Oh guys. Thank you very much. Kana kaayo guys, ug nga turok. Agahong mga kuan na pod guys oh. Kung ipakita na ho nga maupay pag pang dusol o sa ana ay o papanggawas gamway sayang sayuta karon na karnaba ng rambutan lansunis ni uban ani guys kasagol nako akong inig ko ana nila guys ako na po ning segregate
Pilion na po nako ni sila klase-klase manigod ako. Pag akong mga kuan ani guys, ang akong mga liso tanawa guys nako na po koy karna aw ka ng saingan naning kakao nanurok na pod guys na dagko na pod ako mga karkaba nang nurok na guys kana biyag hapon nagtanom na pud ko og mga kuan guys mga nang kakao na pud ni kay ako namang gipangpilian ang mga dagko na pud ani ako na pong gikuha gipulihan na pud nako mga pinati nga bag-o nanurok na pud ning mga karnaba nako pero biyag na ni sila guys. Nagulat na mi sa mga buyer ani guys. Isa ara na ni pero wala pa mi anhi. Butasa na sila guys. Ready na ni sa tanom. Suwaw kayo init. Ang manok ni Dudong nadaga nagmanok. Ilang saminto gamito nila magsugod na sila og mapuhon og trabaho sa ilang balay sa hang igsuon. Mo deliver pa mo glain ron dong. Bau lagi apa? Ano sida? Muli na sila, mana sila og kakot. Luya per tu di maandar to. See you next vlog. Bye bye. I love you all.